Brothers and sisters, welcome to the Light Them with my word. Sige man na pag-mabilis sa light ko. So, pagkakaroon ka na. Paano ba ito mo? Korekta ka mo. So, may buntag. Again, may buntag sa tanan. Gospel ka mo taga ikan sa 1 Kapitulo 15, versikulo 9 hangtod sa 17. So, mao niya ang continuation pagpadayon sa itong niyaging Ebanghelyo ng 1 Kapitulo 15, versikulo 1 hangtod sa 8. Ako ang balagon o kamo ang sakan. Walay magkaadto dito sa akong amahan kung dili tungod sa ako. Kaya siya nga, ako ang dalan, ako ang kamaturan, o ako ang kinabuhi. Wala kayo'y mabungahon kung dili nagpabilin. Dito siya, magpabilin kamo sa ako ang kananang pagkabalagon. Ba't karong adlaw, yun siya, magpabilin kamo sa akong gugma. No? Magpabilin kamo, connected sa bagon. Kaya siya, I am the vine and you're the branches. Karon ng Ebanghelyo, yun siya magpabilin kamo sa ako ang gugma. So what to tell diretso sa verse 9 kay kananang nauman na naman ako paminaw ang kung pamalandong ang Ebanghelyo, matuta sa verse 9. Sa mga gihigugma ko sa amahan, ako sab, nahigugma ninyo. Pabilin sa akong gugma. No? So, si Jesus day, nahigugma sa amahan. O si Jesus uso na higugma sa ako. So, kay nahigugma man si Jesus amahan o si Jesus nahigugma ka na ito, isa nga pagpabilin sa ako. Pagpabilin, no? Remain, kung sa in English po na remain, no? Remain in my love. Remain in my love. Kung saan mo ng pagpabilin, yun siya nga, magpabilin mo sa ako gugma kung tumanon. Nailako na nga if tumanon ninyo ang unsa ang akong sugo. Tumanon ninyo ang akong sugo. Unsa man day ang sugo? Ang sugo sa akong amahan o nagpabilin sa iyang gugma. Tumanon nato ang sugo sa amahan o magpabilin, makapabilin kita sa gugma sa Diyos. Ang gugma mo rin sinyalis sa usa katiunay nga disipulo o usa katiunay nga pagka-Kristiyanos. So, brothers and sisters, mo na ang pagigugma. No? Sa'yo ba magigugma? Sabi ni mo, magkapati kita gugma sa itong isig kaasawa o bana, kananaan may balong ka mo hilong. Kuha na lang, mo adjust na lang. Kaya kung kung may gugma, lugar na mutos eh. Diba? Puro ka na may malugaw, when is enough sa inyong paglalis? When is enough to push the issue? And the most important, kay malumang ka mo undang sa imong konglingon is kay balong ka maminaw.
Dilan gipaminaw nimo sa asawa nimo bana kayo sayo bana sayo. Ang asawa sayo na paminaw ba nimo sayo. May balo ka maminaw sa inyong sitwasyon sa pagbana o asawa. When to post the issue, anyway ang issue kausa dili magina magkakibuyon kausa lang. Mubalik ka ng issue sa ikaduha, basig sa ikatulo, sa ikapat, magkasinabot na. But on the first instance, ngay mo hanggi mo sa issue, no? Kana na usahay, mundan ka. Huwag mo na igugma. O maminaw. O sana ka na natin daw, mag-discern ba? Mag-aninaw. O kanusa na po na ito pag-raisipan. Para sa ato, asawa, kung mag-agree mo sa ako, kay balo mo, when is enough. Di ba? Kaya kung wala ka may gusto yung mga asawa, mupasulabi mo yun ang iyong paglingon, o dili na natugma. Galpo na siya. No? Galpo na siya. Pero may balo ka maminaw, bisag kay balo ka nga, insakto ka, but maminaw ka, and you know when is enough to post the issue. Tama ba? Ha? Ngisi mo na po. Ha? So muna ang gusto ipaabot sa Ginoo nga ang gugma dili na gipintulan sa Ginoo. Ang gugma mao ang rason nganong kita ipakatao. No? Nganong kita gimugna ang kamugnaan sa Ginoo, gimugna kita ng mga katawhan sa Ginoo because gusto niya ipaabot ang gugma niya diri kanato. Mo nang tihan nga iya ko yung buto na gipadala. Tungod sa iyang gugma kanato. Si Jesus gipadala. Grabe ka na kanang aksyon sa Ginoo. But nagpamatuod lang nga siya. Gimugna niya ang tao tungod sa Ginoo. Kung gimugna niya siya sa Adam o si Eva dito sa paraiso, nakasala man sila, wala gani mga ito sa iyo. Ba't ang Ginoo, kanunay naglutod niya ng mga tawanan ato mga first nga mga parents nato para balikon niya diha sa paraiso tungod sa iyang pag-igugma. Usa ka pamilya, ang relasyon sa ating pananaw weak tayo. Very weak. So, isang pagpabiling sa gugma, paminaw, pasensya, di ba? Pasensya, paghilom. Otherwise, uwa ka may gugma siya usawa, di ka magkilom. Kita mo minaw. Mo pasulabi ang kanang tawag na ito entitlement nga ako guni mas may balong. Ba't yung nang pagpabilin sa ako ang gugma pagpabilin. Sa verse 11 siya nga gisultihan tamo niini aron ang akong kalipay maana ninyo ug mahingpit ang inyong kalipay. No? Siya nga gisultihan tamo niini aron ang kalipay maana ninyo. No? Ang kalipay sa Diyos. No? Sa Diyos ma-anaa kanindyo, no? O kini mahingpit, no? Unsay mahingpit sa kanang in English sa perfect or it will become complete. No? Ang sakto nga perfect and mas gwapo paminaw ng complete.
para ang kalipay sa Ginoo diha kanimo mahingpit o makumpleto, no? Makumpleto. No? Makumpleto. Ang kalipay, ang pagkamaya nimo kay nalipay ang Ginoo o ang imong kalipay, no? Ang imong kalipay mananin niyo og mahingpit kani, no? Mahingpit or makumpleto. Makumpleto, no? Makumpleto ang kalipay sa Ginoo, no? Karon para ang iyang kalipay mahingpit, ang pagpakamatay ba ni Jesus obedient unto the cross nga nagpakamatay siya, sad ba na nga event? Or malipayon nga event? Ha? Malipayon nga event because ang Ginoo victorious. Muna na sa ato ang paglingon, yung sila, kano sa man makumplito ang ato ang kalipay, no? Ang ato ang kalipay, kano sa man makumplito? Kung kalipay sa Ginoo, kalipay po nato. No? Kalipay po, di ay kalipay po dahil nato, di ba? Kung kalipay sa Diyos, kalipay po dahil nato. Di ba? Kano sa man kananaan makabaton kita kumplito nga kalipay, hingpit nga kalipay, kung kini kalipay sa Ginoo. Amen? Mo bitaw sa kanta nga, the joy of the Lord is my strength. Kaya nga naman, ato ng kusog kay diha kita nilang butay, bisan tuod sa pagsulay, bisan sa daghan-daghan nga mga problema. Kaya nga naman, ang kalipay sa Diyos, mao ang ato ang kusog. Makasustenir kita sa ato ang pag-antos diya, sa ato ang mga kaproblemahan diya, sa ato ang kinabuhi. Kaya nga naman, ang ato ang kalipay, muuman ang gikahimutan, hingpit gikahimutan sa Ginoo. No? The joy of the Lord is our strength. Kalipay sa Ginoo diha sa pagtubos kanato. Amen. Oh. Mabitaw na ang ato ang kanang pag-antos na kanunay kabanhawan kay mauman ang kalipay sa Ginoo nga kita mabanhaw, no? Kita na nakasala sa atong kinabuhi o kita makaambo nini mangay pasaylo sa uban. Maumpisa niya sa sakramento sa reconciliation ug mo padayon o ato ang nasabtan o nakaambo kita, nakakakon kita sa atong leksyon sa kinabuhi diha sa pagpakasala. Mao ka nang tawag niya na ay resurrection ang ato ang, no? Ang ato ang panginabuhi. Una siya, no? So, dahil duha ka ono ang matang sa gugma, no? Duha ka matang sa gugma. So, mangini, no? Ha? Number one is, kanunay na ninyo ning may bawaan. Ang ikatuha is philia, no? Agape love o philia nga love, no? Philia. So, mo ni ang ato ang gugma nato sa isikatawo nato, no? O gugma dito sa Diyos. Muna ang agape o gugma sa tuwang mga
Di ba? Gugma with one another as brothers and sisters. O gugma sa Diyos. O gugma sa mga kaaway. Muna ang agapi. Bisan pag usaon ng pag-away. Naigugma yung diyapo. Naigugma ka o naluoy. Kaya usay bito na palaway sa imuhang kauban sa trabaho, sa silingan, uguban pa. Imbis ang imuhang kasuko, imo ipasulago, dili na kasuko ng kaluoy. Naluoy ka sa iyang bibig. Naluoy ka sa iyang aksyon. Kaya wala sa kaibalo. No? Sa iyang ibuhat. Mo bito na si Jesus, imbis masuko siya sa krus, Ginoo, pasayupa sila. Kaya wala silang mahibalo sa ilang ginabuhat. Mugya po sa ato. Unang gitawag na ito, agapi. Agapi lang. Kung sa pailain, no? Kanina yun is exotic. Philia. Philia means friends. To tend friends. Affection ba sa friendship? Kanang ito, pag inamiguhan. No? Kay ganin niya siya, husband and wife na. No? Husband and wife, kanin niya siya, friendship as friend. No? So, muna na si Jesus, muna na, nagkuha siya, kanang dito na ito, hatag sa atong pagtununan, kung sa kanya ang pagkanag-amibuhay. Muna na ang iyang relasyon sa iyang disipulo, no? Sa disipulo ni Juan is friendship, no? Friends na friendship ang iyang relasyon. Siya mga disipulo. Dili servitude. Ano naman servitude? Servitude is slavery. No? Kanang muragan ka na mga ulipon. No? Of course, kung mature ka na sa imong pagtuo, mature ka sa imong kinabuhi, of course, imo na lang kauglingon na pag-offer sa Ginoo nga, I am a slave of Christ. Imuhan na. No? Pag wala kang isuko sa Ginoo nga, mag-slave ka sa ako, ha? Ha? Kalabit ang mga santos, ilahan ang declaration nga, slave ni Christ. Kaya kung wala ang atong Ginoo, wala kami mahimo. No? Wala siya. But don't ever think nga ang atong Ginoo naghatag og pagtulungan nga kita mga ulipon kaniya. Dili, no? Ngani kita nimo ang kaning friendship, no? Panahon ni Abraham, no? Gitawag siya nga Abraham is called to be a friend of God. Makita nimo sa Isaiah 41 verse 8. O Santiago, Kapitulo 2, versikulo 23. No? Si Moses, nag-istorya sa Ginoo. No? Mura bag, aman ko no, Moses is speaking with his friend. Dalimang ka namigo na sa Ginoo dito, nag-istorya sila sa Mount Sinai, no? Sa iyang dialogue sa Ginoo. Kung kitagaan siya sa tablet. Sa tablet. Kita niyo sa Exodus, chapter 33, verse 11, no? How about Jesus? He calls his disciples as friends, not servants. Ganun not servant man. During the katapusang panihapon, isa may nag-serve sa ilan. Nanghugas sa tiil. Si Jesus biya. Wala pa si Jesus nila. Hugas siya ang tiil.
O si Mary, iyang dihugan o ganang expensive kayo nga perfume ang tiil ni Jesus. No? O na nang makita niyo mo diya si Jesus kung yun sa niya. No? Yun sa niya pagpakita o kung sa baday prinsip. No? Makita niyo mo sa verse 13. No, prinsip. Wala na gugmang labaw pa ani. No? Wala na ko na gugma. Gugma mas labaw. Nga naman, nga nung wala may gugma, mas labaw. Remember, ang pagka-inamigo, mo'y usa ka tipo sa gugma. Mo na gitawag ko pilya. No? Nga nung mas labaw pa. Kung wala na mas labaw pa, nga na. Ano man? Sa ibig pa sa puto. Sa may buto sa puto ni. No? Nga naman, wala na mas labaw pa because ang gugma kuno na ay paghalad. Paghalad, no? Sa gawin sa galing kinabuhi. Sumuni ang gugma. Prinsip nga gugma. Gipaabot sa Ginoo nga wa na mas labaw pa ini. Kaya nga naman, kay na ay paghalad sa kaugalingong kinabuhi. No? Paghalad sa kaugalingong kinabuhi. Hindi di mo pag siya nga buhata kani ako sa isubok ni Jesus. Love one another. Ang commandments, iyang subok. Love one another and right? No? So, kanang consistent kasi ang istorya, no? Wala na lang yung kuha na kanang labaw pa nining gugma, paghalad. Husband and wife karon. Ta, ihalad mo yung mga kaugliyon para nga mili. Ha? Alam lang sa pila ka tuig ninyong panag-ipon, pila ka tuig ta? 16 na kapin. Dali man ka, dili man na gihalad. Otherwise, to na, laing babae rin. Gihalad di mo kaugliyon, dili man yung paghalad sa imong kaugliyon. Laying down by the time spent together through thick and thin. Taas kayo nga panahon. That is already laying down. Dedicated to only one person. Mayas yung tayo. Usara, wanay lain. That is laying down one person. Yeah, mga tiguan ko ta na later on, kisa may mo atiman sa usa, kisa may mauna ini, sumpakulan. No? Oh. Ang mauna mo yung gialagaran, ang naulahin mo yung ambot o kisay mo lagad sa naulahin. Puna'y problema karon. That is laying down your life for your friend, for your husband, for your wife. Unang kamo, para makalimutan na ang kanang mga isyo, pag-update sa Bible study para malimtan na. Otherwise, tora kasi yung balay, huwag ka mag-study sa pulong sa Ginoo na kanang maubot sa huna-huna. Mabuang ka na lang. Huna-huna niya na. No? But then, mag-apilta sa pagtuon sa pulong sa Diyos. Malimtan na ito na tanan. Kung maplastar na ito po isa to. Pilisod yan niya kayo. Muhaton. Yung siya nga, buhatan ini. Ako sugo. Love one another. Si Jesus, iyang gitaan o iyang i-offer iyang kinabuhi para sa ako ang paluwasan. Sa iyang pagkamatay, sa iyang pagkabanhaw, nakita nato ang pabo, ang grasya sa
sa paghigugma pinagi sa iyang ihintlo nga tumana kini akong sugo. Kaya ang prinsipyo ng sa gugma, makita na to sa iya. Ang iyang paghigugma sa iyang amahan. Isang amahan niya, ang God the Father. And the relationship of God the Son, nobody can see my Father unless through me. Nobody will know my Father. Nobody can go to my Father unless through me. Makita niyo mo relasyon nila, no? O makita niyo mo relasyon sa iyang Mama Mary, sa iyang Mama. O ni Jesus. Sa cross, katapusan niya, ginawa niya sa krus, iyang pangingan niya, kana si John, gingan niya, ati manas niya, ang akong mama. Muna ang Ginoo, muna sa ato ang pagtuo, si Mama Mary, through that, nahimo siyang Mother of the Church. Kaya naman, ang relasyon sa atong Ginoo ug sa simbahan, makita niyo diyan sa relasyon nila. Relasyon niya diyan ng Mama Mary. Diba? Remember, kisay utol sa gugma, ang atong Ginoo. Kisay nagpakita ni gugma, ang atong Ginoo. Therefore, ang Ginoo siya ang nagbuhat sa gugma. Kung mo ito ka sa reliyon, lain million. Definitional gugma lain. Ha? Kung wato kaslaing mga tinuan, ang definitional gugma, o isa ito makahatag o dako nga dori. Ano mo dori? Dori ba? Kanang imong i-offer, ipalit nimo sa babae nga kanang pangasawon. Tagaan mo dako nga dori, dako nga money, usay pa, sakinan, balay, pangayon sa ginikanan. Kaning gugma na gihatag sa Ginoo, iyaha kani ginabuhat, no? Gihatag sa Ginoo o gibuhat sa Ginoo ang ideya sa gugma. Tungod kay ang iyang rason, sa rason sa Ginoo, gugma. Ang gugma iyahan ipasunod kanato kay iyang rason. Gimugna niya ang gugma kayang rason o purpose niya sa atong ang kinabuhi tungkol sa gugma. Muna, ang atong purpose sa atong kinabuhi sa atong ang pagpamuyo gugma. Because ang atong tinguha sa atong pagpakamatay also gugma. Muna, nagpakamatay kita tungod sa gugma. Kung saan pagpakamatay sa adlaw-adlaw na itong pagpakamatay sa garbo, pagpakamatay sa pag-ako, pagpakamatay sa atong mga ambisyon even, pagpakamatay diha sa mga tinguhan nato sa atong ang kinabuhi. Alang sa atong kabataan, sa atong anak, alang sa atong kanang mga kananaang kasilinganan o katong nagkinahanglan. Mo man ay gitudlo sa Ginoo sa ato. Hantod kamatay. Of course, namatay ikaw tungod sa gugma. So, tanawa ninyo sa verse 15, no? Kaning verse 15. Guwapo kayo. Pili na ko, mutawag ninyo nga sulugon. Kaya ang sulugon, wala masayod sa gibuhat sa agalon. Tanawa ko doon. No? Dili ko mo tawagon o sulugon. No? Kaya naman ang sulugon, wala ko masayod sa gibuhat sa galon. No? Wala masayod sa gibuhat sa agalon.
At sulubungon ko no, wala masayon sa gibuhat sa agalon. Wala masayon sa buhat sa kaluwasan. Buhat sa kaluwasan. So muna yun siya, tawag ka muna ko higala. Kunauna ninyo ang relasyon sa usa ka agalon o sa kanang sulubon. Lahi, no? Sa prinsipyo ng relasyon is knowing the works and even aspiration, no? Of friends, no? The works and aspiration, even secret, no? And weakness, no? But agalon o kanang sulubon imo isugdi mo sikrito, isugdi nimo imong aspiration mo pani tinguha panikamot nimo. So muna friends na mo ni Jesus, no? Jesus considers us friends. Nga naman kuno nga kuwan. Because Jesus already tells us the plan of the Father. Ipahibalo kita sa plano sa ato ang amahan, no? Ipahibalo na kita sa mga plano sa amahan. Kung sa plano kini, plano sa ato ang kaluwasan, no? Ipahibalo kita unsay kanang kumplito nga kahimutan sa Ginoo pagsunod sa mga sugo, no? So makita nimo si Jesus, no? Enjoy siya sa company with his disciples and us. Nga naman, enjoy man siya sa company. Pagkapanahon pagkanit siya, nagsugpa niya ng isda, lapayan sa dagat, yung ipakaon niya. Concern siya nga, nagbuntag mo ka ng pangisda. Itaktak sa pikas ang inyong pupot. Nailhan na siya nga, siya si Jesus, yung amigo. No? Kanunay silang pangaon publika. Gawa sa pagpangaon, kanunay sila nag-evangelize, nanudlo, no? Antod sa itong feeding of the 5,000 na huwa sila magkasinabot. Kaya nga naman, mga disipulo, gusto na nila papauli na mga tao. Di siya taga-sa, iyo papaulingin kita kayo. Wala ilang katunggan o gasa sa payon. Pagkita diya, kasi nagdala o pagkaw. Kaya itong panalangin na. So sa hindi magkasinabot sila sa ilang mga bituan, like nataranta sila kaya hapit na manunod ng barko. Bangka nilang sakyan. Ipukaw nila si Jesus. Kaya na, Master, hapit na manunod ikaw at tulog-tulog lang kanya. Di ba? Iyan na yung patgang paundan ang bagyo. Uy, wag mani, kaya na ang kalag mani, naglakaw sa tubig. Di ba? Yung siya nga ako ni, wala ko diyan ni mo, Jesus. Si Peter pa yun. Nalunod siya kay kulang siya ang pagtuo. No? So, diyan yung makita ang kanana ang kinaiya sa mga disipulo. Maupod kita. Yun na naman ang itong kinaiya. No? Bago lang kita naglasyahi, high heavens ngayon, mayroon kayo ito paminaw.
Pag nanagan kasilikan sa kinabuhi, yahay na yung mahay-mahay sa inyo. Lord nga naman ako pa man yun. Ang daghan tayo diya ako pa man. Nga nung yung animan ni mong ihatag ka na ako. Ba't yun ang Ginoo nga? Ato po ipaambit ang ato nga Ginoo nga pamaagi sa kinabuhi na ay passion, death, kung na ay resurrection. Nga makita nato nga ang atong pag-antos na namanggit sa ato ang kinabuhi. O kaya kay balo nga imong pag-antos, imo nga nang binuhatan. Nga nung nag-antos ka, lang nagsugod ka man o palit og cellphone. Pag umana ka na bago nga cellphone, palit mo ka. Di ba na problema? Asa mo ka umihan, mangitag budget. Di ba na pag-antos? Nga wala kayo palit sa lain ng mga talero nun, kaya tuwara sa yung cellphone nga instrument. Mula ka nagpalit ng cellphone, di ba yung problema? O asa magi ka ng pag-antos? Hindi ka sa imo. Yan, sa ilan mo Ginoo. Huwag na mag-require ng Ginoo kung na ka-high-tech na communication. No? Pagpalit ka itong tratuhon, tag 700 lang. Nag-antos ka para mahimo kang balaan. No? Dili ka mo subay sa ubang na tao nga binuhatan. Dili ka mag-awat-awat. No? Dili ka mo kananaan makigminggol ang mga tao nga mapil ka, matakdan ka pag marites. No? Dili ka mo minggol ng mga tao nga napuno sa ilang kasalanan, bisyo. So makita sa katawhan, ngayon siya nga, di mo ka malipayon, di mo ka markada. Oo, hindi ko malipayon, pero ang kalipay nga inyong pasabot, kalipay man nga kalimutan. But ang kalipay na kung di, kanana ang gitinguhan is ang kalipay sa Ginoo nga mooy ako kusog. The joy of the Lord is my strength. No? Kay mangutana ko sa imo nga kanana wala ba rin ka mag-antos of making good? Mag-antos ka. Mag-antos ka of making good by beside o sa example na lang, kontrolin mo yung bakba, di ka magkatubag, di pa rin antos. Kontrolin mo pagulihan, di lang ka magtubag, di pa rin pag-antos. Nadagan mo susay mo, nung nasus, kung hindi pa lang yun. Nag-appeal ko sa Bible study, doon kayo nang yung kumot yung naon. Di ba? Ba't din nakibalunod ka? Kung sa'yo gusto sa Ginoo. So nag-antos ka, may mong pugnan ng iyong garbo. Nag-antos ka, bihasin ng pasensya. Di pa rin pag-antos. Nag-away ang imuhang tawanon nga kinaya o ang pamagi sa Ginoo. Di pa rin antos. Karon mo tanak kung sa'y antos inyong magpasabot. Kung sa'y dali lang kayo tayo, gusto antos yung buhan ni Lord. Kung yung parang Ginoo, tarungan na kung sa'y mag-antos. Imo na binuhatan. Or pag-antos kay gusto ka, may langit. Huwag yun mo sunda ang pamagi sa kalibutan. Pag-antos ka na. Amen? Amen. Kaya nga, enjoy. Dili enjoy nga. Kalibutan mo nga. Pamagi. Enjoy. Diyos nun. Nga, pamagi. Enjoy sa friendship. Filia. Amen. Verse 16.
verse 16. Wala kamo, nagpili ka na ako. Ako ang nagpili kaninyo. Para kamo mamunga kanunay o daghan pa jud. Ha? Mamunga kanunay o daghan pa jud. Ha? Isa nga, walang mupili na ako. Ako'y mipili o midala ninyo sa pag-adto o pamungag daghan nga mulungtad. No? Daghan pagyod o malong taron. No? Ako nagpili kaninyo o nag-appoint kaninyo. Nag-send ninyo, nagpadala kaninyo. Tanawa sa kuan, in English nga translation. You did not choose me. It was I who chose you, appointed you, and sent you to go and bear fruit that will last. And everything you ask, everything you ask, will be given. Nawa, ha? Ako ang nagpili mo na bitaw na ako ang gipili ang Ginoo. Ayaw pang nambong diya. Dili ikaw nagpili sa Ginoo. Sa pagmugna pa lang yun sa imo, gipili ka na daan sa Ginoo. Amen? Pagmugna pa lang nimo, mo bitaw nang sa abortion nato, nga nabitaw ang issue sa abortion. Kaya mga bata nga na himukso na sa sabukan sa inahan. Pinili na sa Ginoo. Dili mo kiwawa na sunod ka sa Papa na, na sunod nga presidente na, na yung mga pari niya, nga gipili na sa Ginoo. Ba't di mong gipatay? Gipatay. Pinaga sa abortion. Nginig ayaw nga kanana kabubuton sa Ginoo imuhang gipatgang. Tanaw na gud, ako ang nagpili kaninyo o ako ang nag-appoint kaninyo o ako ang nagpadala kaninyo. Gipili. Tungod sa kung bitan mo dili pa may gugmaon sa Ginoo, wala na ang pilihan. Kaya ang Ginoo may gugmaon, gipili niya kita tagsa-tagsa. Sa ato pa, kita tanan mga maayo yun kay gipilit na sa Ginoo. Unya gihatagan tag appointment papers. Pareha pa sa kananaan, gipilit ta sa ranking sa maestra. Pagkaman taw-taw na gitagan tag appointment para asa ka paingon. No? Pagkaman ipadala ta, o mahimo kang teacher, pagkaman ipadala ka dito sa Balingasan para dito ka magputlo. Kinsa nagbuhat niya na. Ang ato ang Ginoo mo'y nag-appoint. Ngani, ang nitabo sa inyo kanong namos Bible study, mga leaders mo, kana, ipili mo sa inyo. O ipadala mo din. Ipadala mo sa inyong mundo. No? Sana, Jeremiah, chapter 1, verse 1. Jeremiah. Sige ka rin. Sa wala pa ikaw lumahan sa sabakan sa mga inahan, ako ka na dahilan. Sa wala pa ka na tao, napilian na ito. Jeremiah chapter 1, verse 5. Ang sunod na, for I know the plan. I know the plan of God. Mo na ang famous nga Jeremiah no? And then, kung yung kang pinili, giset apart na ka.
gilain kanadaan sa kananaang kagubot sa kalibutan pagka kananaang dautan diha sa mga binuhatan sa kalibutan. Iya ka nang gipili dahan para i-preparar ka. Di maga, I'm going to send you. Gandang ka na nako para sa akong misyon. Wala nga gisparit ka kay dili ka makikangay-angay sa mga tao. Isiparit ka dahan for a bigger mission. Pagtabang sa pagmuna sa kananaging harian sa Diyos para tanan maluwas. No? So muna siya na so muna ang mission nato sa ato ang kaugalingon is that a follow through of the mission of Christ that is being given during the Ascension Sunday. Go and make disciples of all nations by baptizing them in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, teaching them what I commanded you, and make them the disciples. And lo, I will be with you till the end of this age. That is Matthew 28, verse 18 to 19. Boy. Matthew 28, verse 18 to 19, or 20. No? So, ang sunod, busa gisultihan ta mo sa paghigugmaay sa usa-usa. Salamat kayo, mga igsoon, of light them in my word. Sa ngalan sa mahal, sa anak